Kana bitaw nagingon-ingon sa kuha uban, nagingon-ingon nga ay sig pagwapo ana imong unit nganong sigihan na nimo pagwapo palitan ana mga accessories sa sulod nga dili man na imuha. Grabe ka bugo gyud nimo mindset. Wala ka kabalo nga kining amo ang unit halos katunga nga gipakaon namo sa amoang pamilya. Siya ang nagpakaon. Siya ang naghatag sa mua kani amo ang unit. Mao ni adlaw-adlaw namong gidala. Isa ni sa kaabag namo nga makakaon ang amoang pamilya. Mao na yung imuha jud ni siyang palanggaon. Isipon nimo siya nga imuha siyang igsuon o imuha siyang anak, imuha siyang ginikanan nga nitabang og pakaon sa imuhang pamilya. Mao nang ako bisag unsa akong mabutang dire bisan pag ibutang nako aning truck nga og dili og swertihon o dili magdugay taning kumpanyahan ni inighawa nako ani bisan pag di na nako madala magpilit ra na diha sa truck kay silbi mauna ang akong pasalamat ani nga unit nga bisan sa gamay nga higayon nakatabang siya sa kuang pagpakaon sa kuang pamilya kay og wala ni siya wala man ko trabaho, wala ko sweldo, wa ko'y marimit sa akong pamilya. Mao nang usba na imuhang mindset kol o damak lang jud ka sa imuhang unit. Bot ninyo ay. Kulirit mo dagko ang pagmaritis lang yun ninyo.